malibad kay release sa salon, mahalin lang mga hayop, kaya sa baboy, mga bakti og kanding. Naman to mga utangana nga. Pati mga ka. Saan og adlaw niya didi. Mamaya day, papalit-balikon patak. Uy! Aray! Si Inday Ratatat! Hindagan ra magkagwang! Kitaan ra ba nako? Wayad to. Perting dagan Inday Ratatat, nagtuos nga wala ko makita eh. Klaro ra yan ko, dako kay kawanan. Asa pa ka dagan, dakpan niya punti ka. Ate, dagan man. Asa ka tupadyong ay. Lah, sumok pa sa... Sumok ka, nagulat. Ang mga balay na diha. Ate, sundon be. Kalihan lang. Ansam sa taon ni akong kolektor. Na ako diri nanguha ko. Dahon sa lumboy, naabot naman sa siya diri. Ay, yun ako kwento. Ikapoy kong dinagan. Di klaro aning kolektora. Wala dyan na siya sa lugar manangil. Pwede na ka sa among balay, bisa ka asa lang ko niya paninglot. Di ka ita di ka niya. Di na adi ko mangutang anin niya makabayad ko. Piskot ni ganiman. A few moments later. Siya. Wala ko sa pagkata. Kung ano pa nang pagkat. Hoy! Anong tago-tago man ka diha? Hindagan kasi mong utang? Nilingkod ako sir. Ay kay ikapoy kong kinapot atong dahon sa lumboy. Uusang sa ka maningil ka? Karong adlaw ating paningil ron ako. Ya, beadto ko sa inyo, wa man kuno ka kay nanguha ko kag dahon sa lumboy. Ngahan ako, inausap sa kakir. Ay, lugar pa rin mo paningil ang taon. Eh, Lugar nga ang ato ko maningil sa iyong silingan nga. Yung silingan mingon man nga milakaw ka di. Nakitaan man di ka diha nanguha kag dahon sa lumboy. Ay, sulod di ka diri. kuratan ko ni mo sir. Ay, tanawa akong kabuhi. Kung usakan ng pupong. Ya, sa mga utang nimo ay kurat ng utang nimo na unsa. After na sunod to, guna dako na kay kay utang. Yan, ako tanong ko ni mo ba? Mura magputing dako nga. Magsige mo kay paling sa asa. Naa may tubo. Kada adlaw nagtubo imong utang. Nagtubo og tag 200. Nya, pila na ka adlaw wa ka kabayad. Kita ka ng kanding sa isayan sa lahan. Nya, Pili anak sir, pagkuha nga. mga nakanding diha. Oh, karang nagbarag ha. Ay, Nya. maipas na ko utang ni mo. Nya. Oh, ako nang kaunsa nya. Wala imong bana. Wala, ay, pagpili lang ka to sir. Ay, sus. Kuratan ako. Ako na karga nagarab ako bultikab. Pagpili lang ko sa sir, ayaw lang ng turo. Kaya manungay na, kasi makabayad na po ko ni mo anak balik. Pagpili lang nga to sir. Bantay ha. O Pagpili lang taro. nga lagi. Pagpili lang lagi nga to. Pagpili lang nga to. Kaya ayaw ng turo. Nabulog, naging kagwang dako. Pagpili anang kanding diha ka, di naman ako Kinsalay makulatas tag iya. Tagam. Kung kaman tag iya, ay dako gilawas nagbarong. Muuli jud karong naa kay daghang bunog. Hala rin ng kolektora na nga 40 pagka way buot. Kini ako ang puti kay ganahan ko ning puti nga kanding. Indot kay re. Masya nga pilion ko. Hoy. Sama na. Kuare. Mo ning kanding. Wait. Natanon. Mingon tagiya nga. Papilion ko diri niya. Mingon ka imuha ni. Mo ning kanding na dito dito ay. Kaila ka na ko Saan ka? Ako tagiyaan ng kanding. Ate. Kipulog diri ka tong ma'am di ay. Ha? Di ka magkukuha ni ako tagiyaan ni. Losot. Di ka mawa. Hawa. Pagdali. Umay ka. Ilagtan akong kanding. Patay. Hala, nasuko ang tag-iya. Patay na akong kolektor ng dagan. Padung diri. Ma'am! Dagan. Ate. Pisko pangugam ni. Pitas mo sinilas. Animal. Pati
20 bang mahal na tis kalibo ra man akong sinilas. Ko di ka man naamoy. Amo akong sinilas nimo. Kapit dito lang ko ni. Ah kani. Usa man ka nga pinto ako sinilas tis kalibo ra man akong sinilas. Sabaw rin na ako nga. Ang 20 na tayo mo sinilas, di ka paningil. Sama ka. Ma'am, ma'am. Bailirin ko ismering hoy lang tele. Ismering hoy lang tele. Ato